Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Sentro 31 ka mananagat sa usamis na kadawat og fuel subsidy sa DA-BFAR. Usa ka simple apan makahuluganon nga programa ang gipigayon ni adtong Hulyo 24 din mokabad sa Sentro 31 ka Fisher Folks beneficiaries ang nakadawat sa fuel card subsidy nga may kantidad og 3,000 pesos matag usa. Ang maong inisyatiba pinaagi sa DA-BFAR o Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kolaborasyon usab sa lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa usamis ilalom sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. Kini nga aktibidad usa ka klarong aksyon og nagpadayag sa padayong paghatag og pagtagad sa ahensya og sa asenso usamis administration sa sektor sa mga mananagat. Kini nga mensahe ni Mayor Sam Norman Go Fuentes napadangat pinagi sa bagong City Administrator Ms. Rothesa Grace Uwano. Matud pa niya nga ang tinuod nga pag-asenso mahimulang pinagi sa panaghiusa og panagbuligay sa gobyerno og katawhan. Gidasig niya ang tanan og gidasig niya ang tanan nga magpadayon sa pagkugi og magpabiling lig-on og andam aron makabot ang mas lig-on nga kaugmaon alang sa usamis. Ang maong programa sa DA-BFAR og pagigalayon sa asenso usamis administration gipasalamatan kaayo og dako sa mga sektor gumikan kay o sa maong sektor gumikan kay inay nga mogasto sila og gasolina gitubag na kini sa programa. One TV Patrol.